Sad. Wala ka lang pag mga sa imong Shopee. Ato diya sa previous order nimo. Ay, kay kwartag maabot. Iko man ang sweldo nimo ni. Abot mo na. Ano gud ang sweldo? Okay, lumiligid eh. Ayan, buka eh. Wala pa itong basahon ang pit niyo. Ang naman puro ni mata. Kadong ginisa na na. Ay, libyo. Puntoon, kaambot sa eskwelahan. Imbis ang basahonon mo ay gunita na. Ang kayabak mo ay unahon. Ang hindi nga ni pabasa, ito nga. Hangad-hangad, kutkot sa ulo. Kutkot sa kamot, parang ino na ikatol. Ang katol dito, ang utok kay way sulod. Kay ino na. Tuon, at tuman sa pagsuwat mo ikaslanan. Asa mang usa diri ka pugong? Ay, saksandig eh. Nag-abak ng buhok mo. Saon pagsudlay. Mura ko'y tanudlay. Dali. Ah, nagpalabing sa kaglayo eh.
Mga sapatos. Liyo ko ni magtudlo patagbasa ni mo. Agta nagibag siya may repeat ba? Tinginaya mo liho. Sapatos.